Giangkon sa kapulisan nga nailhan na nila ang mga tulisan nga miatake sa Shirley Jewelry Store sud sa NCCC Mall sa Tagum City, Davao del Norte niadtong Sabado. Aduna matud pay mga ebidensya ug saksi nga nakalap ang mga kapulisan ug nasubay nga gikan sa Martilyo Gang ang miatake sa NCCC Mall apan dili kini taga Tagum City. Matud ni Police Inspector Anjanet Tirador. Matud sab ni Senior Superintendent Ferdinand Cifuentes, ang bagong direktor sa Davao del Norte Police Provincial Office, nga aduna na sila mga nailhang sospek apan dili pa nila pwedeng ipagawas sa katawhan sanglit nagpadayon pa ang investigasyon. Ang insidente nahitabo alas 9:15 sa buntag, diin napo ka mga armadong lalaki ang misud sa maong mall sa Tagum City niadtong Sabado. Ning pagbalita, wala pa makumpirmar sa tag-iya sa jewelry shop ang kinatibuk ang kantidad sa mga alahas nga nakuha sa mga lalaki. Patay ang security guard sa mall nga si Gilberto Garin, human kini nakigpinusilay sa mga sospetsado.